Hello mga Kuya Goy, maayong adlaw no sa tuang tanan. Bago ta magsugod sa itong tirada karon mga Kuya Goy no kay pinasahi na pala tirada karon. Ay shout out sa nato mga followers dahil labikid ni Ma'am Jezebel Arsenal Riquinia, ni Kuya Henry, Tol Dimple Damalerio no shout out sa inyo diha. Og sa ko ang agaw diha gikan sa laing nasod OFW na to diha si Mar Torilla Sonrada shout out diha agaw og ang Van Dayag sa it no shout out sa inyo tanan. Og karon siya tuwa ning hisugutan ang naay nag pinasahi po ni iyang gitawag nga mga pa shout out or comment no sa ato ang Facebook page no na ato ang kuanto dili lang to hinganlan tungod kay ato pong respetuhon ang iyang gitawag og kanang freedom of speech no sa ato ang usa ka usa pod ka followers or viewers baka pod ni siya o nagsubaybay ni siya sa ato ang mga tirada. Muna karon na siya gi comment no pod sa ato bahin ni ining ako na pakita na ko sa inyo ha kung unsa gyud ang iyang gi-comment mga Kuya Goy. Nara yung komento ingon siya nga, "Hi idol, believe kay ko sa imuha. Pero mintras sayo pa, undangin na mga video-video kay tanang taga Compostela, vlogger na. Wala daw tayo pag-asa." So mao na yang gichat sa to mga Kakuya Goy no, mga idol. Pero unang-una sa tanan, pasalamat gyapon ta sa iya tungod kay una, gitawag kaniyag idol. Ikaduha, believe siya sa atong mga tirada. So ibig sabihin kaning tawhana or dili man ni siya lalaki, babae ni siya o kani si ma'am nagatan-aw ni siya sa tong video or subaybay po ni siya sa mga tirada. Pero dili pa ginato malikayan no. Ay anak mo gina ang dagan sa tong kinabuhi na amang ginang ginana pero hatagan siya puno siya respeto isip sa iyahang gitawag og freedom of speech. Pero wala lang nako ipakita yung dagway ang iyang pangalan diha para pod sa iyang seguridad or para pod sa iyang safety purposes or isip respeto pod nako sa iya. Man karon ma'am atong tubagon ang imuhang istorya. Unang-una nag-video-video, nag-vlog-vlog ko tuod ining pag vlog-vlog nako sa Kuya Goy no. Pero dugay na gud ko ining sa kalihukan aning trabaho pero sa tinuod lang wala pa jud mi ka kwarta ni, wala pod mi nag-apas og makakwarta mi. Ang kuha lang una nga intensyon ini makadasig ko sa ubang tawo mag-vlog pod sila sama nako. Ordinaryo ra pugay ko, walay pasilidad, walay gamit kanindot, mga video dili pugay din tantong highly recommended, highly quality, but still nagpadayon mi. Munang sa imuhang giingon nga walay pag-asa tungod kay daghang postila tanahan vlogger na, wala man ay problema nga vlogger na tanan. Ang importante lang diha kabalutan mo respeto sa isig kaingon at the same time basin di ay sa tanang taga Compostela musikat o mahimong inila at the same time mahimo lang nila ning panginabuhian o dili man ito tali panginabuhian makuha lang nila as a side hustle or sideline sa atong mga kaigsuonan des Compostela. Ako wa pud ko nangandoy nga mahimo jud kong isa ka sikat nga vlogger tungod kaya mo lang ani sa unang pagsugod sa akong mga kauban lingaw-lingaw ra hantod karon ako nagpadayon aron dili lang gid mawala ang time ang moment sa mga pangalan nga team Kuya Goy. Wala daghang kayong salamat sa imuhang gihatag pod nga mensahe no. Mas mapasalamaton ta kung taga-asa man kang lugar ma'am, taga Compostela man ka or taga-asa man ka, mas magpasalamat ta sa tanang tao nga nahimo ng mga content creator din sa Compostela. Ibig sabihin ni ana, kitang tanan ni sabay na sa bagong teknolohiya. Pero dili gihapon nato kalimtan nga ang paghimog content creator kinahanglan gyud na siya og kadasig kakugi sa matag adlaw kay dili lalim ang maghimog content creator pero sa kuha lang usbon ako wala ko naghimo nining video para sa akong sarili para lang ni sa uban nga maka-inspired ko og tao nga makadasig pod ko isip sa pag video bisag pangit ang video dili kayo klaro ang kamera tungod kay wala may facility how much more kung uban diha nga dunay talent nga gitaguan kumpletong pasilidad na sila kwarta na sila kakayahan nga mogamit og manindot ng mga kamera kami na ning kamot gyud bisag sayon ra kayo nindot ay dili kay nindot ang mga gamit pero gitry na mo kamo diha encouragement ni sa team Kuya Goy or dili lang sa kuha uban pang content creator din sa Compostela bagong nagsugod nga mahimo pud mong madasigon sa inyong ginabuhat kay basin pohon ako ang mahimong hinungdan nga misikat karon tungod kay nakuhaan ni base ako mga video nga dili kay maayo pero imuha mas maayo pa sa kuha or mahagit ka tungod sa kuha mo na ma'am salamat kay si imuhang gihatag nga comment no pero shout out gyapon ko sa imuha dako gyapon kay ang pasalamat sa imuha dili lang pud sa tanang negatibo nga mahimo tang negatibo pud og response think positive gyapon ko sa imuhang gibuhat ma'am. Salamat kayo ma'am kinsa manggaling ka salamat kayo kay ning comment kanihanang butanga I'm happy nga sa inani nga butang di ay bisan sa ordinaryo na mga videos ordinaryo na mga ginabuhat do na nay nakapansin at the same time I believe nga nahimo nang kanang naanay naga-bash or naanay na dili ingon bash naanay naga-comment negatively sa moa mo na isa lang sa mga tamailhan nga sa Kuya Goy na ginahinay nagangat na gusto na ninyong hilaon pababa. Daghang kayong salamat sa imo ma'am maayong buntag
sa imuha diha. God bless sa to ang tanan mga kuya guys. Salamat kayo sa inyong pagtanaw.